Hi guys, panibagong vlog, panibagong araw naman kay Jara. Bahala po mi gusab tungod sa kataas sa sapa. Pero tanawa ang bata kung sa gibuhat paguman sa baha. Gipay kay siya, gipalitan ako butas, unya girampa dayon sa baha. Abi na akong mahadlok sa baha, pero tanawan ning bataan ni gisayaw-sayawan ra ang baha. Sa lapok pa kayo, iyarang kita magtamakan o iyarang gibaliwala. Pag humanyag sayaw, tanawa ang bata niya ato sa kato kung sa gibuhat niya, tanawa og paminawa. Hi, classmate! Hi! Nag-unsa di ka ganina? Nagdula ko sa akong amigo, ay sa akong best friend ganina. Ay, dula di ka? Ay, nanak kong sundo, best friend. Ano giingon mo? Best friend! Ay, classmate! Ah, okay. Bye! Bye! Papa, Mama. Ano po yan, Bibi? Ako na po mauuwi kasi meron pa akong gagawin sa classroom namin. Ah, sige, Bibi. Bye, Ma. Bye. See you on the school. Bye. See you on the house. Ug tanawa ang gibuhat sa baha pag human, napay lapok nga diig gyud mabangbang. Kung maghinay-hinay lang gyud kag agi, kung dili ka malubong ay slide gyud imong daganan. Napay mga gamit na nagkalapok ug nalibog nami asa namo ipamutang. Ang uban ani amo na gyung ilabay ug among pilian kay basi napay mapuslan. Kapoy kinimbaon ta manakit na lang imong likod ug pinala. Napay mga sanina ang nabasa o ginahinayan og laba. Abi nabog amo ara. Utro po mo silinga. Tuar na. Nanabit po slag ilaha. Tanawa si Jara pag humanyag tamak-tamak sa lapok. Ug ni mata na. Gipitik-pitik pang muta. Pagka na lang yun bata. Ganahan yun siya mo higdanan yung higdanan nga way laba-laba. Diri ada ito nagsugod tong baha katong gabi una. Ug diri na lang matapos akong vlog kay manglimpyo pa. Wa jud mi kahuman hantud karon. Hasta nagyong kapuya. Nahubas man gani ang tubig pero mga lapok hasta nagpabilin pa. Thank you for watching my Facebook and my YouTube. Don't forget